Isa. Oh, ilaw dito. Nice. Watch out! Oh. No, Nice. Lang kaldo na lang. Mali deh. Masuk may tayo. Ahla ka di ba? Pakadso ka tulong. Watch out! Yang mawa. Isugla nga daw. Taludo. Tesa ka tuludo. Okay, tipang. Oo, tuludo. Suko ka sa umahan. Kung sa'yo na mo. Hey. Ay. Kasi. Mas wala tayo na. Nice. Usok tayo na. Watch out! Nice. White.